umaga, Papa J-Boy Nunoy. Kamusta mo? Nag-text ako, Papa J-Boy Nunoy. Sunday, wala man dahil mo. Oy. Pahuhay Wala, po. pahuhay po, mi. Pahuhay gani karbaho. Apatil. Kita nga tatlo lang ang tiil. Yan. Tatlo? Oo, tatlo. Tatlo na. Ang TL, tatlo? Tatlong tiil. Nga pilayin mo. Duhag to nga. Ako tatlo kung kay sabi ma-injured ng isa may reserva. Justin din ni Papa J. Uy, si Justin? Uy, si Justin Justin. Justin Berber. Justin. Oo. Kung ka mo, Papa J. Boy Nunoy, may girlfriend mo ko. Mm. Ang sekta niya, religion ba? Oo. Iba sa akong religion. Anong religion na? 12? Region? Kita diri region 12, no? Religion 12. Oo. Hindi, religion na ba? Religion. Sorry, Sekta sorry. kumbaga. Sorry, sekta. Di ko na lang Pagka, pag-mention. kuan pa pa din, pagka lalaki, Ah. insect. Insekto. Pagka damo, Ah. insects. Hindi ba pa J-Boy Nunoy ba? Ibang sekta niya. Iba po na akong sekta. Mm. Pero dati pala niya nabalan pa J-Boy Nunoy nga, man na akong relihiyon. Ang problema ko subong Papa J-Boy Nunoy, kung gusto daw na ako nga magdugay ang among relasyon, kailangan daw na ako magpa-transfer o mag-transfer og relihiyon. Wala. Uyab pa niya. Kaya pa lang, do paras na kay Uncle Dodong Lamira subong Papa J, birthday niya. Dugay sila ni Auntie Altia kay tungod nga nagaisa sila. Ah? Mm. Papa J. Boy Nunoy, yan ba lang ko sa nga sukad sa akong pagkabata, amo na nang namatan ko Uy. nga relihiyon. Kaya ba lang ko siya nga kung hindi siya gusto sa akong relihiyon, di man ko mamugos, Papa J. Boy Nunoy, nga pasudlon siya sa akong religion. Amayo. Sabagay, Wala man po na wala ipugsanay. man pugsanay Papa J. Kalapad sa area sa Mindanao. Kung hindi ka gusto sa reliyon 12, pwede ka dito sa reliyon 11. 11. Di, religion no, bro. Religion. Religion. Girespeto ko, Papa J. Boy Nunoy, ang iyang gusto. Nga di siya magsulod sa amo ang relihiyon. Ano ang buning relihiyon sa kailangan bang pag-awayan ng mangyayari? Pero Papa J. Boy Nunoy, naglain lang ang buot ko. Kag gusto ko, Papa J. Boy Nunoy, nga tagaan ko ninyo sang pwedeng mahimong advice or something nga makabulig sa ko, Papa J. Boy Nunoy, para makapagdesisyon. Kay hindi naman god relihiyon na ang amo ang ginapag-awayan usahay. Nadalahig na, Papa J. Boy Nunoy, pati ang among relasyon. Kaya ang hambal niya sa ko, Papa J. Boy Nunoy, dapat magpasakop daw ako sa ilang relihiyon. Ay. Dili. Wala dimensyon. Dili maayo. Papa J. Boy Nunoy, wala ko siya gipugos nga magsulod sa mong relihiyon. Pero ako, Papa J. Boy Nunoy, nga pugsong ko niya nga magsulod sa ilang relihiyon. Kag ginapahog niya po, Papa J. Boy Nunoy. Ang hambal niya. Kung hindi ka magsulod, Hindi ka hindi ka mag-anim. gikatilaw. Akong dili daw ko magsulod, Papa J. Boy Nunoy, sa ilang relasyon. Relasyon? Kung dili ko magsulod sa ilang relihiyon, dili po daw ko kasulod. Uy, Sa ilang balay. Hindi. Mas maayo pa daw, Papa J. Boy Nunoy, nga unta to na ang among relasyon. Uy, tama pala, Papa J. Boy Nunoy. Paita po ning bayan. Uyaban eh. grabe. Anong labot sa relasyon? Sa Sa relihiyon? reliyon. Sabagay, Papa J, watch palangga mong isa ka tao. Tama, bitaw. Kung ano ang gusto niya nga magkapamaayo, sundan na lang. Pwede mo na sulod ka. Sulod ka? Kung ka muna, Go. sunod.
Sulod yapon ka. Sulod gyapon ka. Oo. Kung kamo lang pamangkoton Papa J-Boy Nunoy, relihiyon o relasyon? Oh, Patay. Paita, no? grabe nga papili. Oo. Oo. Kung di daw magsulod si Justin Tintin sa ilang Ilang relihiyon sa relihiyon. babae, Oo. mas better pa daw nga magbulagay na Magbulag lang sila. Oh, Grabe man nga pamaho. grabe nga. Kumbaga daw imong nga kwan Papa J daw. Ano ni kuta? Kailangan kuta? Botasang. Kuta nga magdamo Maging maging magsulod. damo Hmm. damo imber. Na. Kasi may naman la ha. Oh, kun ka mo Papa J-Boy Nunoy. Diin ang salbahong ko. Relihiyon. Oh, silingan. Di, relihiyon mo daw relasyon. Relihiyon o Relasyon. relasyon? Ah. Patay, no? Ako ba, biskin ako medyo Medyo gaano ko. tagilid ka. Tagilid ko diri sa may aning pero kailangan ba gid na nga pag-awayan about religion. Anong religion sa imong boyfriend, dapat amo man ang religion mo. Anong religion sa girlfriend, dapat amo man. Damo man diha mga magkarelasyon nga maayo man ang dagan sa Correct. ilang relationship nga different sekta sila. Oo. Kaya isa pa siguro, Papa J, importante mo lang dira, bahala naman ang inyong relihiyon isa kag isa. Importante ang pagrespeto, Kana. pagpalanggaan ay Yan. ara sa gyapon. Kag importante sa tanan, Yan. bisan ano man ang imong relihiyon, Yan. importante nga maayo ang imong pag trato sa imong isig katawo. Exactly. Kag Klaro din. wala nagapakasala. Yan. Amo ning importante sa tanan. Ha? Nawa. Salamat pastor ha. Salamat po dani mo. Jack. Kung kita daw kabrigada, i-text me, tawagin me 0965-725-1556. Relihiyon ba daw ang dapat solbahon o relasyon? Relasyon. Ay ka. Relasyon, relihiyon. Moral na nagkwarta o gugma? Relasyon, relihiyon o relitson. Randes lechon na na. Randis litson. Basta relitsyon Masaligan. Ayan na. Ikog pa lang. Mananam. Ay ka. Ara na. Tanawa. Nanganda na sa permente. Dira abi malinong abi Papa J. Wala siyang mga silingan, wala siyang mga CCTV sa palibot. Sa bagay. Sila lang sa isa kag isa. Kana. Light camera! Action! Light camera! Gakson! Babe, naintindihan ko ng imong relihiyon. Inang hindi mo ba na maimo? Nga naman ang gani. Respeto kong relihiyon nimo. Oo, ginarespeto ko man ang imo. Kaila ko na inyong leader. Pero kay hamal ni mama, kag ni papa nga. Kinahanglan mo gid. Magsulod. Ikaw gani wala ganita kagipugos nga magsulod sa among relihiyon. Pero lain kita eh. Tapos ako subong gusto mo pasudlon dira sa sekta ninyo. Lain ang inyo, lain man ang amon. Ako man lang na ginapangayo ba? Babe, Tumana lang na malaga. Ako na bahala magagiyas mo kag mag-aalalay. Hindi ta kapabayan. Sige bala. Budlay ginaw. babe, bata pa ko. Pero kung Amo na nang namataan ko nga relihiyon namo. sige lang ba na? Tapos subong pasudlon ko na sa sekta ninyo. Pwede mo siguro ta di ba mag-boyfriend o girlfriend. Pero iba-iba tag relihiyon. Pero gani, Pareha naman ang ginapatihan tanga Ginoo, di ba? pero hindi gani pwede. Hindi gani pwede. Kag isa pa, kung hindi ko napagasundan, magapamalabag si mama, si papa, si ate, si kuya, si lolo, si lola sa aton nga relasyon. Useless nga po na nga ton pag-upad kung wala bas-bas gikan sa ila. Pero babe, Ga, kung tani maintindihan mo, sulod na lang pala. Kay, once makasulod ka ga, pasud lang taman ka. Basta adlaw-adlaw ka pa magsulod. Wala sa problema. Basta, sulod ka lang pala, pasakop ka lang.
Siguro lain man ang inyong nga ginapatihan, lain man ang amon, pero mas maayo gig magsulod ka sa amon para wala nimo nabalaan. Ay mabalaan ka. Kag malay mo, lahi ang inyong nga pagsurundan tira. Kag sa amon ang tama. Babe, sa relihiyon, tanan lang, pareha lang na. Hindi. Lain gid ang amon eh. Gusto ko gidabi nga. Kaupod kita permi sa church. Kaupod kita nga nagabugtaw sang aga. Nag-isa. Wala sang pagkanya-kanya. Pero babe, Budlay kita. Upod na pala. nabudlayan ako. Kay mismo ng akong tatay, gihambal ko na sa akong tatay na. Dugay na nakaginapilit pa. Gihambal sa akong tatay. Amo ning budlay abi kay nga mamangkot ka pa kay nanay kag kay tatay mo. Kung palangga mo ko, babe. Kung palangga mo ko. Kung tani sundon mo ko kung anong gusto ko. Kaya ini tanan para man ni sa aton. Siguro wala man may madula sa imo pa. Sa bagay, wala may Kung madula. mag-aupod ka lang. Wala'y madula sa kuha. Sige lang, balaupod ka lang kay... Wala gina problema sa ako mga ginakanan kakaupod ko. Siguro, kung magupod ka, pakasal kita dayon. Tuod ka? Oo, babe. Pagkatapos sa kasal, Basta. Upod ka lang bala. Kag sulod sa amod ginatuuhan kag ginapatihan. babe, magunaw-una sa ako. Magunaw-una sa ako kung musulod ko sa inyo sekta o dili. Nga kinahanglan mo pa na una-unaan. Kadugay ta naman ka gina-invite ka magsulod. Ina-invite nga study kita. Budlay ginaaw. Hindi man budlay. Kag isa pa napuno na ako. Ah, Napuno na ako. alunggot mo balo na puno ka na. Kung amo man lang gihapon sa sulod. Siguro mas maayo nga. Papilion ko ikaw. Alunggot mo balo nga papilyon. Tungod nga against ang mga ginikanan ko. Kung hindi ka makupon sa akon. Pili ka. Relasyon o relasyonon? Pili ka. Relasyon o relihiyon? Amo man lang nakasimple. Kung magupod ka sa akon, wala sang problema pag-upod ta. Tanan may basbas gikan sa ila. May basbas gikan sa kahon. May basbas gikan sa lining kag sa irigasyon. Basta upod ka. Upod ka bala. Kaya ang gina-invite ko dito nga si Rafi Laranyo Sumalpog. Nagpamimbro na. Subong pito na siya na-assign sa area sa Kuan. Basta medyo malayo kayo. Siya ang leader dito. Oo, siya ang leader. Siya ang mga leader sa mga ang sabing may kwak-kwak, may kwak-kwak. Pero babe, hindi tanita maabot sa punto ngayon. Kaya palangga ta ka, di ko gusto nga mawala ka sa akong kabuhi. Kay ka na ako lang ganito, baby. Hindi ba na ako gusto nga magbulaganay kita, pero hindi abi pwede. Kag isa pa, kinanglan mo git magpasakop sa amon. Ginamalan ako sa amon nga leader. Si nanay kag si tatay ko kay aktibo gid na. Duka na ko nga insulto. Kung matabo ina nga mag-upod kita nga. Ako lang diri isa pero ikaw hindi ko kaupod. Mas maayo nga. Upod na pala ka. Ihatag ko sa imo ang tanan nga himaya kag kalipay. Sabi mo, bawat ako Upod na bala. Upod na. Magunaw-una sa ako. Gusto ko na gid ka mag-upod na ba? bawat ako Upod na bala. Magunaw. Sige na. Magunaw-una sa ako. Basta, mapromisa ko sa imo kaning imo nga puti nga mata. Kaya ko na petomon basta upod ka sa ako. ay tayo Sige na managa. Magunaw-una sa ako. Basta mo tang ginhambal ko sa imo. Magunaw-una sa ako. Ang ginhambal ko sa imo. Pili ka. Relasyon o relihiyon. ako Dali lang. tayo
nag-text si tatay nga mag-umpisa na daw kami sa ngamon nga study. at ako Kinahanglan namin nga may study kami kay mapasa na sa sunod na adlaw sa ngamon modular nga ko. Eskwela de. Eskwela de. at Amin ako lang yung study. bagay Sige na, basta. Babe. Basta, bala, madayo na yung matagagindi. mo. Ikaw at Tandaan mo ginatong bersikulo nga gipasa ulo ko sa imo. ako sa buong Tandaan mo ginato. Ngunit ngayon Babe! Kumalangga mo ko. wala ka Kupon na lang pala. Nasayang Hey! Hey! Babe! Oy!